Kanhi sundalo gipatay sa lungsod sa Tuburan, kabangi sa yuta mo'y gituhuan nga hinungdan. Buwag ang haya sa amahan nga may patay sa iyang kaugalingong mga anak ug umagad sa lungsod sa Katmon. Asawa dili unta mosugot apan gidaog sa kasilag sa iyahang mga kabanay. Nagkwari patay dihang naligiran sa dakong bato sa lungsod sa Compostela. Kapulisan sa rehiyon mipadayag sa ilang pagsuporta sa Chief PNP kaliwa sa kontrobersiya nga giatubang nini. Mga pulis ipanghatagan og medalya. Mga balay nga illegal nga gipangtukod ibabaw sa sapa nga gipang-abunuhan, gipang-demolish. May hapon Sugbo, Kabisayan, anian na mga balita uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Martes, petsa 7 sa buwan sa Oktubre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog sa ka sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nagpinirmahay kaganihang buntag sa Kapitolyo ang mga kadagkuan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, ingon man mga kadagkuan sa Philippine National Police nga gipanguluhan ni PNP Chief Alan Purisima alang sa Deed of Donations. Iyan na sa kapulisan ng 5,000 square meters nga gibarugan sa Cebu Provincial Police Office. Samtang muhatag sab og dili mo menos 400 square meters nga luna ang 13 ka mga kalungsuran alang sa mga buhatan sa pulis sa maong mga local government units. This is our commitment and sincere expression of our unremitting support and gratitude to the PNP with Chief Alan Purisima. As to the significant role in both prisons, safeguarding life and property, and on the role in maintaining a peaceful and orderly society. We are also hopeful na tuloy din po ang suporta ng PNP sa mga local government units dito sa province of Cebu. It has always been a dream of every police station to have a place it can call its home. Today, that dream has become a reality. Surely, the morale of the police station beneficiaries will be at its highest. Such a state will significantly contribute towards their individual confidence and individual performance of their sworn duties. Atol sa pag-turnover sa yutang gitukuran sa Cebu Provincial Police Office, gipangutana sa mga tigbalita si PNP Chief Alan Purisima bahin sa mga pulis sa Highway Patrol Group nga nalambigit sa kamatayon ni Attorney Noel Archival og mga kauban. Lakip nga giutingkay sa mga tigbalita ang issue bahin sa iyang mansyon sa Nueva Ecija. King Perez, Suginlimi. Nagatubang og mga kasong frustrated og multiple murder silang Police Senior Superintendent Romualdo Iglesia, Police Chief Inspector Joselito Lerion ug PO1 Alex Bacani isip mga akusado sa krimen. Wa sila manambong sa unang pagdungog sa ilang mga kaso diin may apila ang depensa pinaagi sa pagduso og motion for judicial determination of probable cause. Way direktang tubag si Purisima dihang gipangutana kung mapasalig ba niini isip pangu sa kapulisan nga di makaikya sa mga giakusahang pulis nakasamtangang gipaubo sa Personnel Holding Administrative Section sa Camp Crame. Can we get the assurance na hindi... Alam niyo po, yung husgado natin tumatakbo na po. Gawa sa tulo ka mga kanhi sakop sa HPG-7, labing init karon ang ngalan ni Purisima. Human nagatubang og reklamong indirect bribery, graft og plunder, human mahibaw ing awa gideklararang tanan niyang properties sama sa mga real estate properties ug mga sakyanan sa iyang Statement of Assets and Liabilities Network Consal-N. Kagahapon gi-inspeksyon ang mansyon ni Purisima dito sa Nueva Ecija. Alam niyo po, medyo masakit muna sa amin na pinapasok ng mga tao yung aking bahay. Pero it's normal na kailangan naman siguro ipakita talaga para malinawan na lahat. Mabuo lang ang tubag ni Purisima dihang gipangutana sa plano ni ini isip pangu sa kapulisan sa nasod sa paglimpyo sa ngalan sa maong institusyon ngunit sa sunod-sunod nga mga kontrobersiyang giatubang sa mga pulis sama niya. Sir, in relation to what has happened, sir, yung mga controversies, how do we regain the reputation of the police, sir, being the general the police, King Perez, News 5. Gipasidunggan ni Purisima ang mga pulis sa rehiyon
tungod sa ilang nahimong kalampusan. Sa samang higayon, mipadayag sa ilang pagsuporta ang kapulisan sa PNP chief. Taliwa sa kontrobersiya nga giatubang nini. Andrea Patenya, Suginlimi. Pasado alas 8 sa buntag miabutin sa Police Regional Office 7 Headquarters si Philippine National Police Chief Director General Alan Purisima. Human sa arrival honors, gipasidunggan ni Purisima ang mga sakop sa PRO 7 sa ilang nahimong kalampusan. Ang mga miyembro sa Bohol Provincial Police Office gipasidunggan tungod sa malampusong pagkasikop sa mga suspect sa pag-ambush patay sa kanihepe sa Ubay, Bohol nga si Chief Inspector George Cania. Napatay ang leader sa mga suspect nga si kanhi Police Owen Rosales atul sa shootout. Gipasidunggan sa Mandaue City Police, humanadakpan ang mastermind o gunmen sa pagpatay sa manager sa Sun Gold Marketing Corporation nga si Imelda Yu. Nakadawat sabog medalya ng kagalingan ng Cebu Provincial Intelligence Branch ug Regional Intelligence Division tungod sa ilang dagkong drug operations. Gipangatagan og medalya ng papuri sila si SPO1 Jennifer Atanasio, ang honest cop gikan sa Bohol, ug si PO1 Mark Roa, ang field training police nga nakuhaan og litrato samtang gitabangan ng usa ka senior citizen sa pag-ili sa na flat nga ligid sa iyang sakyanan. Natutuwa ako sa kabila ng lahat. Sa lahat ng hamon at pagsubok na ating dinadaanan, nangingibabaw pa rin ang ating paghahandog ng serbisyong makatotohanan sa ating mamamayan. At ako ay nagpapasalamat sa inyo sa patuloy ninyong pagsisikap at paglilingkod ng tapat bilang mga tunay na alagad ng batas. Nanawagan si Purisima sa mga sakop sa PNP nga padayunon ang pag-alagad sa katawhan, taliwa sa mga kontrobersiya nga ilang giatubang karon ug magpabiling lig-on. More than this, I always find it important to seek ways to lift the morale of our police personnel all over the country and to constantly motivate them to never cease or falter from serving and protecting the community despite all the odds. Tungod sa kontrobersiya nga giatubang sa nangu sa kapulisan sa nasud, si PRO 7 Regional Director Prudential Tom Banyas mibasa sa ilang manifest of support alang sa liderato sa PNP. We fully support the leadership of Police Director General Alan Lamadrid Purisima as Chief Philippine National Police. The policy reforms that he has initiated through Strategic Focus Code P 2030 and beyond, geared towards the realization of Patrol Plan 2030, resulted in enhancing the competence of PNP personnel. Sa ambush interview kang Purisima, mibalibad na kini sa pagpamahayag sa gihimong tour siyang 4.7 hectare nga property sa Nueva Ecija sa mga sakop sa media ug ombudsman kagahapon nga parte na sa lifestyle check bato kaniya. Base sa paghulagway sa iyang mga ig-agaw, ordinaryo ra ang maong property nga dunay guest house, main house, adult pool, kiddie pool ug gazebo, kansang market value di mula pa sa 4 million pesos. Apan suma sa mga kritiko ni Purisima, 30 million to 50 million pesos ang kantidad sa maong property. Nagpatong-patong nga mga kasong plunder, graft ug indirect bribery ang giatubang karon ni PNP Chief Director General Alan Purisima sa Office of the Ombudsman tungod sa giingong ill-gotten wealth niini. Alam mo ba, ginagawa na po yung mga abogado yung mga dapat po nilang gawin. Thank you po. Samtang gipahibaw ni Purisima nga padayon pa ang investigasyon batok ni Chief Superintendent Alexander Ignacio nga nalambigit sa calling card scandal nga mao'y gigamit sa usa ka FHM model paglusot sa traffic violation. Nanawagan si Purisima sa publiko nga di gamiton ang koneksyon sa PNP aron makalingkawas sa mga violations. Duna na sab kunoy modus karon diin magpa-selfie ang mga tao sa police officials ug ipakita sa mga otoridad kun madakpan aron makalingkawas sa ilang mga kalapasan. We encourage sana yung mga kababayan natin na alam mo yung mga polis, pagka nagpa-selfie kayo sa kanila, pumapayag po kaagad sila, lalo na yung mga kababayan natin naman na parang antigan natin ay mabuti naman ang sadya na gusto lang nakapicture ng polis, sana huwag naman sana gamitin sa masamang paraan. Andrea Patenya, News 5. Ipaubo sa psychological intervention ang nahabilin nga kabanay sa mga biktima sa pagpatay sa usa ka amahan sa iyang mga anak ug ugangan. Dako ang pagtuo sa mga opisyal sa kagamhanan nga ang gidili nga drogas mo'y tinubdan sa naitabong krimen. King Perez, Suginlimi.
Wa mapugni ang emosyon ni Jomalyn ingon man sa iyang igsuon sa subong gidangatan sa ilang pamilya. Sa pagduaw nilang Vice Governor Agnes Magpale ug Katmon Mayor Dan Hubay sa panimay ni Jomalyn dito sa Sitio Manlayag, Barangay Panalipan sa lungsod sa Katmon, subling gipasabot sa byuda nga wa siya magdahom nga mahitabo ang maong krimen. Gawas sa iyang inahan nga si Imelda, di mo menos na po ka mga dinunggaban ang nahiagom sa iyang tulo ka gagmay pa nga mga anak. Matod sa inahan nga si Jomalyn, siya na lang unta ang gipatay sa iyang bana. Ako naman din usa, di man lima. Ako naman usa. Ang krimen gibuhat sa iyang bana nga si Eric. Sa wa pa niini gitapos ang kaugalingong kinabuhi sa susamang pamaagi. Nahitabo ang pagpanunggab patay sa adlaw na tawhan mismo niadtong Domingo sa kinamagwangang anak nga si Stephanie, 6 anyos nga nakahiagom og napug upat ka stab wounds. Napo kahigayon gidunggab sa kaugalingong amahan ng ikaduhang anak nga si John Eric, 4 anyos. Giapil sab sa amahan ng iyang kinamanghurang anak na usa ka tuig ug siyam ka buwan pa nga si Erica Lynn na nakahiagom og 11 ka stab wounds. Sa dihang gidana ang lungong gisudlan sa lawas sa iyang inahan. Mama! Ano niya ba bang galago? Tanawa! Maninunang niya ba maglayo? Gikasubo ni Vice Governor Agnes Magpale ang hitabo atul sa pagsaulog sa Children's Month karong buwana. And I just pray for strength niya, no, ni sa wife. And then I assured her ako siyang kuhaon after the burial because she needs stress debriefing psychological intervention. Very obvious kinahanglan jud siya. Kuan man gud ang tao natural minaw na away magtiayon kuan kun sa mga gani. Di lang untay angin ng mga inosente bang mga bata nga kay boy kayo wa sila kalibutan ug unsay mga giawayan sa mga ginikanan, mga parents, mga bata taon among lang tungod lang sa ginagmay nga katokono selos lang ginagmay nga manod. Nunot sa nahitabong pagdunggab patay sa tulo ka mga anak ug ugangan ingon man sa pagtapos sa kaugalingong kinabuhi sa amahan, subling na pamalandungan ang dakong epekto sa paggamit og gidiling drogas, mamoy usa sa mga giilang hinungdan kung ngano nabuhat sa amahan ang maong krimen. Matod sa nagbangutan nga si Jomalyn, nataktak pagkakonduktor sa usa ka bus ang iyang bana nga si Eric niadtong Mayo 2013, human mi positibo sa drug test. Subay sa datos nga nakuha sa pulisan sa Katmon sugod Enero hangtod Setyembre karong tuiga, 8 ka mga mulupyo sa maong lungsod ang nabalhog tungod sa drogas. Samtang 14 ang nag-atubang og kaso mahitungod niini. Muginay among gikuan gani kaga ano tong pwede lang namin nadakpan 19 years old nga luoy sad kayo ang maong dinakpan kay gisugo lang siya siyang stepfather pagbaligya na inosente kayo. Instead nga graduating siya karong March sa high school, no, to as SP1. The moral of the story again is drug related. Mama! King Perez News 5. Buwag ang haya sa amahan nga mipatay sa iyang kaugalingong mga anak ug ugangan. Bisan supak sa buot sa asawa kinsa gusto usahon ang nawalang pamilya sa katapusang higayon, wala kini nahimo sa kasuko sa iyang mga paryente sa nahitabo. Ryan Sorote, sugin nimi. Mga inahan ug ang ilang mga anak nagdugan sa paghilak sa gidangatan sa magsuong pigas sa kamot sa ilang kaugalingong amahan nga si Eric. Bisan sila, wa magdahom sa panghitabo sa sitio Manlayag sa Barangay Panalipan, lungsod sa Katmon. Nibisita sa haya ang mga classmates sa gipatay nga mga bata, uban sa ilang magtutudlo nga si Eledelma Bernabe. Gianugunan ang ilang maestra sa kamatayon sa mga bata nga iyang gihulagway nga mga anghel. Sakit mo sa ginikanan ni Wag. Sasabot ang kaugmaon yung mga bata. Yan ang mag-iwan si taon. Nakaako mo ng inyong amahan.
Dako usab nga kawadon sa ilang komunidad ang gipatay nga ugangan nga si Imelda kinsa aktibo nga volunteer sa ilang feeding program sa mga bata. Abot sa langit ang ilang kasilag sa amahan nga si Eric sa pagpatay sa iyang mga anak ug ugangan. Supak ang kabanay sa asawa sa mamumuno ang pag-usa og haya og lubong sa iyang bana ug sa iyang gipangpatay. Bot unta nga iusa ni Jomalyn ang iyang pamilya sa katapusang higayon una kini ilubong apan wa siya mahimo aron usab makalikay sa kagubot. Kung gusto gani, diri siya, papamausan ako tanan, magduwa sa minteriyo, pagikay-ikay, mausan ako. Ibawin ang tugon at siya pumlubong sa talisay. Kanang dito na, i-apel sa dito yan. Ano na ang ako bang mga pagtumangkon. Isa na kaya magkagubot. Mato ni Joseph, bisan sakit ang pagtaliwan sa iyang asawa o mga apo, bot niya nga hikalimtan na lang ang tanan. Kanay noon, kanay pagkasayo dos tao, di ba ginakalikyan, nahitabo naman na. Kung ka nahitabo naman, ang ahong sabi na magbalik. Isag daw kayo sayo, nalabuhat ka ako, pasama mo man ang nahitabo. Di nalabutan sa naon agad. Sa laing bahin, unungan gihapon ni Jomalyn ang iyang gipanumpaan uban ni Eric isip magtiayon. Unom sila katuig nagpuyo una nagpakasal. Lapas pa sa hunahuna ini ang pagpanguyab sa bana kaniya dihang kauban pa sa nagtrabaho sa usa ka warehouse. Usa sa ilang unang mga giplanuhan o gitiguman ang pagpatukod sa ilang dream house alang sa ilang mga anak. Mismo si Eric uban sa iyang ugangan nga si Josepher ang nagtinabangay sa pagpatukod sa balay nga di na gyud mahuman. May pangandoy ko rin pero ang pangandoy lagi dili abagas kami kamot. Hindi rin mo ba? Labi na kagabagan sa mga bisibis yung ginagmay. Hindi rin mo ko ng bahay. Gipagawas na usab sa balay ang mga gamit sa mga biktima ug di na usab magbuhat ni Jomalyn ang pagsudong ug pagsud ini tungod sa mga handumanan sa iyang nahanaw nga pamilya. Karong Domingo, ilubong ang mga biktima. Niining balay, namugna ug nahimo ang mga plano sa magtiayon. Dini nila giplano ang ilang mga damgo alang sa ilang pamilya ug alang sa ilang mga anak. Apan karon ang susamang balay mo'y nahimong timaan sa usa ka niluog nga panghitabo sa ilang kinabuhi nga bot nilang kalikdan. Plano nila karon nga kub-on kining maong balay aron uban sa pagkakuba niini ang ilang pagtalikod sa maong hitabo nga naghatag og duha sa ilang pamilya. Gikan dinhi sa lungsod sa Katmon, Ryan Sorote, News 5 Cebu. Subay sa maong balita, nagbilin og suwat sa iyang amahan si Eric Figes nga nanugon sa higayon nga adunay mahitabo kaniya. Leslie Caminada Vistil, sugin ni Min. Tulog adlaw sa wa pa mahitabo ang pagpatay siya mga anak ug ugangan adunay gitunol si Eric nga usa ka suwat ngadto siyang amahan. Nanugon kini nga basahon ang maong suwat kun dunay mahitabo kaniya. Apan ni adtong Domingo, nakahunaw na si Tatay Felicio nga basahon ang suwat sa iyang ikalimang anak nga si Eric. Wa pa siya masayod nga nahitabo di ni atong adlaw ang gisaysay ni Eric diha sa iyang suwat. Nikalit lang siya. Tugutay lang ko nga. Birthday man sa akong anak ugma. Maadto na lang ko. Kunya, basta timani pa, pagkagabi, hindi ko katawag ni mo. Patay na ko. Pagka alas 3 na numulong ko, ni amaday sulat nga iyang gibilin ako sa online. Akong gikuha. Ibangon ko, nilingkod ko sa akong study table. Pagbasa na ako, uy, ultimortem. Panugon. Dako ang pagmahay nga gibati sa suod nga igsuon ni Eric nga si Elisa Figes. Nihangyo unta kaniya ang iyang igsuon nga ubanan siya sa Katmon apan iya kining gibalibaran. Matud pang Elisa nga kun iya pa untang giubanan, wa untay dugong panghitabo. Gihulagway sab ni Elisa nga may pagkaputong og kinaiyang iyang igsuon. Sakit para na ako dyan. Sakit dyan ano. Suon man kay me. Pero sa katong nga tayo nga buhay pa siya. Ako siya angel ta ato. Kung ito nga pa na ako siya, safe ta ato silang tanan. Samtang ang barkada ni Eric nga si Garwin Garces, wa makatuusan na hitabo sa iyang suod ni Higala. Sa akong tanaw, ay mo nang bata, yun. Amor lang siya, murag na, mga gani na na-shock na sa pumitabo, kay wa mo na ibisyo dagot. Si Eric gihaya sa kapilya sa Sitio Miramar, Barangay Poblasyon, dakbayan sa Talisay. Leslie Caminada Vistil, News 5. Giawag sa Department of Tourism Region 7 ang mga lokal nga mga turista
sa pagbisita sa lalawigan sa Bohol aron mobalik ang kumpiyansa sa mga foreign tourists kini human sa kusog nga linog nga miigo mag-usa ka tuig na nga milabay. Ryan Sorote, Sugin Limi. Turismo ang usa sa mga nag-unang pangitaan sa probinsya sa Bohol. Apan tungod sa pag-igo sa 7.2 magnitude nga linog, mag-usa ka tuig na ang milabay. Balik sa sinugdanan ng ilang gihaguan. Ang ilang mga bahandi sama sa karaang simbahan nangahugno. Ang ilang inilang Chocolate Hills nangapahak. Hinungdan nga double ang paningkamot sa Department of Tourism nga babalik sa normal ang dagan sa turismo sa Bohol. Nakatampos sa mga paningkamot ang mga private groups o mga international assistance sama sa tabang sa the United States Agency for International Development kan USAID. Himo na karong tourist destination ang mga dapit nga giguba sa linog. To help them with their rebranding. So we're hoping that this will help them, the province, in their journey for the rebranding at first, and then to bring in the warm bodies. We're just hoping for the best right now because it's not going to be very easy. Namatikdan nga doon nagyoy pagkunhod sa mga foreign tourists nga mibisita sa Bohol o sa Tibok Central Visayas tungod sa sunod-sunod nga pag-igo sa mga katalagman sa rehiyon niadtong miaging tuig. Sa 1.3 million ka mga turista nga mibisita sa tunga-tungang Kabisayan sa first 6 months ning tuiga, 500,000 lang ini ang mga langyaw. Nag-una gihapon sa lista sa mga foreign tourists ang mga Koreano, gisundan sa mga Hapon, Amerikano ug Taiwanese. Awag sa Tourism Department sa mga Pinoy nga bisitaon ang mga local tourist sites hilabi na sa Bohol aron mabalik usab ang kumpiyansa sa mga international visitors sa probinsya. They have to start helping the province because if not for us Filipinos first, then the foreigners would not be able to understand why they have to go and see this the effects of the calamity. Ryan Sorote, News 5. Sugda na sa dili madugay sa Cebu Coliseum ang Game 1 sa Best of 3 Championship Series sa Juniors Division sa Cebu Schools Athletic Foundation Incorporated CONCISAFI Basketball Tournament. Ang duwa tali sa Sacred Heart School Ateneo de Cebu Magis Eagles batok sa University of the Visayas Baby Lancers. Sa preliminary mag-ilog sa ikatulong pwesto ang Cebu Institute of Technology University Baby Wildcats batok sa University of the Philippines Baby Panthers. Duha kay gayon karon nga season nga napildi sa Magis Eagles ang Baby Lancers ug ilang suwayan nga padayunon ang pagdominar. Gisaulog sa Park Mall ni adtong Sabado ang ilang ikaunom nga tuig sukad sila mi-operate sa Dakbayan sa Mandaue. Tuig 2008 dihang gitukod ang Park Mall sa North Reclamation Area ug human ang unom ka tuig nga operasyon, mas dako, mas lapad ug mas hamugaway na ang maong establisamento. We passed by Fuente Osmeña. And when sa 2008 na ako magpanarbaho, crazy to build a mall in the area. Matod si General Manager sa Park Mall nga si Neil Carlson Co, lahi ang ilang mall sa ubang mga tindahan nga ania sa Sugbo. We always highlight the fact that we're a Cebuano mall, and with that, we emphasize it's all about relationship and building relationships. Kinsa ubang malls gidili ang pagdaog mga pets. Dinhi, libre kining makasuroy uban ang ilang mga tag-iya. Sa ilang ikaunom ka tuig nga anibersaryo, ilang gilusad ang bagong TV commercial o brand campaign nga Life is a Walk in Park Mall. We're actually redoing our whole garden. The new garden concept now allows people to linger, to stand by. It has seats inside the garden. So, para ang garden na mo, di lang para tanaw, but pwede sa pag standby dito. Sa kasamtangan, dunay 200 ka mga trabahante ang Park Mall gikan sa admin department padung na sa housekeeping. Sa ilang anibersaryo, daghan sa ilang mga customers ang mipadayag kung nganong espesyal ang Park Mall ngadto kanila. Bilang Park Mall kay dami ang nagkaroon diri. Bilang Park Mall I love Park Mall because I can bring my pets here. Usa ka buwan nga sa ulugon sa Park Mall ang ilang anibersaryo og awhag sa General Manager ni Ini,
Park Mall, it's all about Cebuano Mall. It's a friendly and it has a different atmosphere. I would like to invite all of you to come and visit and drop by Park Mall diri sa Mandaue. Sa kasungian sa yuta sa ilang pamilya, usa ka kanhi sundalo gipusil sa lungsod sa Tuburan. Nasaran nga gipusil usabang iyang igsuon sa dakbayan sa Toledo tungod gihapon sa panagbikil sa ilang pamilya sa yuta. Ryan Sorote, Suginlimi. Patay diha dayon ang 64 anyos nga si Cesar Harnilla, human po sila sa makadagang higayon sa Tuburan Public Market pasado alas 6 kagabi. Duha ka wa mailing mamumuno ang nangita sa biktima pipila ka minutos sa wa pa kini po sila. Gikan sa ilang balay ang biktima og paingon ra mo palit og pagkaon dihang kalit kini nga giduol sa usa sa mga mamumuno og gipusil. Ya pagbalik nako, pag-ingon na nga gipusil si Cesar, duol lang ko nga gamay rag igo ana ba? Naghagba na patay naman gid Igo ra nga nagbantay ang laing lalaki nga armado samtang gipaulanan sa gunman ang biktima nga usa ka kanhi sundalo. Daling misibat sakay sa motorsiklo ang duha paingon sa lungsod sa Asturias. Wa na maabti sa mga pulis ang mga mamumuno bisan pipila ra ka metros ang police station gikan sa crime scene. Upat ka mga slag ug upat ka mga basiyo sa kalibre 45 nga bala ug usa ka holster nga iya sa gunman ang na-recover gikan sa crime scene. Samad pinusilan sa ulo ug sa walang bahin sa lawas ang nahiagom sa biktima. Way mga kaaway sa dapit ang biktima apan nagduda ang asawa ini nga ang dugay na nga kasungian sa luna sa magsuon ang hinungdan sa pagpatay. Gani, dinhi gipapuyo sa Tuburan sa mga suod nga igsuon ini ang biktima aron malayo sa nahitabong panagbingkir sa yuta sa ilang pamilya. Murag mao gini akong kuan kay abing nimo ang pag-anian niya dinhi ito das magwang. Na aron di masamok na kay siya lang gud laki do. Sa tulo ka maglaki nga igsuon, siya na nabilin. Yuta gini kay atong sa una iya ra ba nang gikiha nga magwang nga aron makakuha siya atong bahin sa house and lot nga gikuan nila. Nakuha niya pero nagtunga nga abogado gamay ko kay siya nadali. O sa ilan ni yuta? Murag inheritance sa igagaw or sa iya ng mga igsuon ng yuta pati ng yuta. So man hindan kay wagi rason nga patiyon ba siya o kuan wagi kita ni rason dire kay kuan ra man sa simple ra palainom maginantawhana wa magini kontra dire. Kung sa man kuan nating ani pwede sumbagon pero kanang patiyon bugat ra kay nga rason nga patiyon siya. Nasayran nga gipapatay usab dito sa dakbayan sa Toledo ni atong Pebrero ang igsuon sa biktima tungod sa kasungian gihapon sa yuta. Nakig-alayan karon sa Toledo City Police ang kapulisan sa lungsod sa Tuburan aron matumbok ang mga suspetsado sa krimen. Ryan Sorote, News 5. Patay ang PUJ driver human po sila sa wa mailhing tao kagabi. Habal-habal driver nga nagpaabot og pasahero sa unahan na angol atol sa hitabo. Ray Pasaporte, Suginlimi. Naghayang nga dunay samad pinusilan kining lalaki ganihang pasado alauna sa kadlawon dinhi sa Maidan Pope John Paul II sa barangay Mabolo, dakbayan sa Subo. Nailhan sa homicide police ang biktima. Pinaagi sa iyang driver's license nga si Ruel Nerosa, 32 anyos, taga barangay Ikan sa lungsod sa Sibunga. Nasayran nga driver og jeep di paseroan ang biktima ug mag-sideline pagka-dispatcher sa maong lugar. Ang igo sa iyang dughan, maoy gituo ang hinungdan sa hinanaling kamatayon sa biktima. Sige pa, ongoing pa mo ang investigation about sa motive sa pagpusilan nini. Ato pa lang subayon o naaba ni siya na bikil, muna ato subayon pa. Matod ni Robert, tindiro og burger nga wa siya makabantay sa nabusil. Apan nakadungog siya buto sa armas ug sa iyang pagtanaw, dunay nahagbang tao. Galakaw sir, nakita ko na niya naagi diri. Padung din siya dito. Padung siya dito. Unya, dayon. Kuan, lingkon ko diyan, nagkaon ko ba? Taon-taon, buto man. Nagpanaw ko, hagba na siya. Wala siya kauban? Wala siya kauban, siya ro sa galakaw. Mupo ka kabantay sa nan? Wala sa ko kabantay sa naigasunod niya. Sa maong hitabo,
Natapsingan sa bala si Patricio Bunghanoy nga sakop sa Mabolo Rider kinsa nag-sideline sab sa pagpamarsahero matag gabi sa lugar. Gidala kini sa temporaryong CCMC aron matambalan. Ito nagbarog naman to ni Pusil. Nga kuara man to kanang ditson to pag-agi sa dispatcher sa Minute Burgid giditsog tira na ang pagkaigos dispatcher na ikuan ako ni barag niya gipunan pagpuno diri na punta sa kuay noon. Di ada diri doon ron kayo. Pag tirap likod man. Pag likod isban to yun. Isban tumba ba. Pag tumba kire ga. Giangko ni Tagyam nga nakalitan silang tanan ug wa na sila makahuna-una nga gukuron ang suspek kinsa misebat pinaagi sa pag-angkas sa motorsiklo sa iyang kauban. Re pasaporte. News 5. Bohol Police Office way nadawat nga cash donation gikan sa Regional Office 7 sa alang sa mga biktima sa linog. Kini gikonfirmar ni SPO1 Jennifer Atanasio, Assistant Police Community Relations sa Bohol Provincial Police Office. Nagatubang karon og investigasyon ang Finance Office sa Police Community Relations Division sa Police Regional Office tungod sa pasangil nga iyang gibulsa ang kapin 300,000 pesos. Kini ang nakolekta sa fundraising ug solicitation nga gihimo sa Regional Office alang sa mga biktima sa linog. Matod ni SPO1 Jennifer Atanasio, mga relief goods lang ang ilang nadawat ug walay kwarta. Padayon pang gisusi sa Regional Investigation and Detective Management Division kung ipaubos sa pre-charge evaluation ang finance officer sa rehiyon. Ang ako rang ika-istorya na akong share, so nagkandag atong Regional Headquarters Investigation dito sa Bohol. Then, ang amo rang ikakuan nga, nami ka nang nadawat nga in-kind lang gid siya. Og na magani cash, wala na ko kahibal. Duha ka tigpangawat og mga giparking nga mga motorsiklo na sikop sa kapulisan. Unang nadakpan sa akto ang usa sa mga suspects kinsa mitudlo sa tigpalit sa iyang mga kinawat nga motorsiklo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Natanggong karon sa Cebu City Tourist Police ang duha ka manutadong carnappers nga naglihok duol sa Basilica Minore del Santo Niño. Nasigop sa kapulisan silang Jofil Oftania, 30 anyos nga taga-barangay Santo Niño, og Richard Dungog, 43 anyos og taga-barangay Suba. Unang nasigop si Oftania, dihang naaktuhan kini nga mo karnap og motorsiklo kilid sa Basilica. Sunod na nasigop si Dungog sa tabang ni Oftania nga iyang gitudlong tigdil sa iyang mga kinarnap nga mga motorsiklo sa kantidad nga 30,000 pesos nga ilang tungaan. No, tagay mo sa put on the application sa ang kanang usa ka suspect follow up na. Siya mo yung dispose sa item motorcycle. Giangko ni Oftania nga suway niyang gikawat ang motorsiklo ni Jagger Tomunang nga taga Hakusalim Street tungod sa pagkasakit kuno sa iyang 7 ka buwan nga anak. Tantaw na kanyang magkuha ka motor? Katura sir. Ano man? Tula sa bata na ko na sa CCMC karon ba? Nasakit? Bronchopneumonia. Nga karon disod mo pa tambal. Focus ka? Masasad parang padungan ta gawas. Nakalibanga na sad. Nabalik sa dextrose mo nung maana sad ma. Kadtaod na usab nga tigbil o makinawat nga motorsiklo si Dungog gawas sa pagka-tricycle driver sa Pasil. Wa ang kunin ni Dungog ang mga mariwanog armas nga nakuha gikan kaniya at tulad sa pagdakop kaniya. Naray baligya. Ya, mo na saya pa ikuan. Ang imong ibaligya, imong iasa na. Ibaligya ang lahat. Mga tao. Ang duha ka mga dinakpan ang gituhuan nga responsable sa ubay-ubay nga kaso sa pagpangkarnap sa mga motorsiklo doon sa Plaza Sugbo. Ryan Sorote, News 5. 12 anyos nga batang libod-suroy may reklamong gimolestya sa tricycle driver. Sugin Limi, Ray Pasaporte. Giturn over sa mga tanod sa basak sa Nicolas ganihang kadlawon sa Mambaling Police Station ang 12 anyos nga BLS kun batang libod-suroy human may reklamong gimulistiya. Taguon nato sangan nga ana ang biktima kinsa miila sa suspek nga si Perfecto Fernandez, usa ka tricycle driver taga Sitio Alegre sa barangay Basak sa Nicolas. Tuga ni ana
nga samtang siya naghigda uban sa iyang mga barkadang BLS sub sa sidewalk sa may Tabada, Mambaling. Kalit nga miabot ang suspect nga hubog ug saway pagpanagana mipasok kini sa iyang tudlo ngadto sa kinataw sa bata. Mipahigayon og follow-up operation ang mga tanod hinungdan nga nasikop ang suspect. Gida kini sa kapulisan sa temporaryong Cebu City Medical Center aron ma-record test. Tawag man mi. Tapos si kalit lang mo. Iyak ang gikuan. Nakamata ko niya. Mata na ko ni balog ko niya. May nakita niya. Katik daw niya. Yung gana yung kamot at katik sa langing tao niya. Gihimakak sa suspek nga hubog siya ni adtong tungura kay matud pa nakainom ra siya. Ang inahan sa biktima kinsa nagdumili sa pag-atubang sa kamera. Mitugan nga wa na mouli sa ila ang iyang anak ug nakugang na lang siya human masayri ang hitabo. Katupay kayo na nga nagatapat ko ito kay daan na nakuha mo itong daan dito ila. Paglingkod ako, murag na sandikan ko na ako, mao ito nga magtuloy na ako. Saan? Bisa matay ba tubangan? Turnover na mo sa DSWD kay go lang mo abag sa mao nga hitabo. Pumupay ang kaso ang ginikanan sa biktima sa mga bata. Kaso nga kuan sa child abuse. Child abuse o kasuhan sa rape. Ray Pasaporte, News 5. Sa CESAFE Football, naangkon sa Don Bosco ang titulo sa Juniors Division human ilang gipildi ang Sacred Heart School Ateneo de Cebu sa score nga 2-1. Sa CESAFE Football Collegiate Division, champion ang University of San Carlos human ilang gipildi pinaagi sa penalty shootout ang University of Southern Philippines sa score nga 5-3. Natabla unta sa 3-3 human sa regulation time apan nakay-score og 2 ka goals ang USC sa penalty shootout aron mudungag og 2 puntos. Og 2 puntos. Pipila na ka mga lungsod sa lalawigan sa Subo ang dunay mobile application aron ma-access ang ilang tourist destinations. Ang labing uwahing lungsod nga nakaangkon og mobile app mao ang sa Sambuan. Dennis Tanop, Sugin Liming. Gianggaan nga paraiso sa katawhan ang lungsod sa Sambuan nga nimutang sa habagatang kasadban sa lalawigan sa Sugbo. Tungod sa kadaghan nga mga nindot nga talan-awon sa lugar sama sa mga busay og heritage sites, angayan lang nga malakip kini sa digital tourism project sa Smart Communications ug Inupab Media. Niadtong Setyembre 30 atol sa kapistahan sa mga lungsod, formal nga gilusad ang Sambuan Guide app alang sa mga Android devices nga ma-download og libre sa Google Play Store. It's truly an honor and privilege to be a partner of this smart, and tourism is one of the flagship projects of the governor, and he really wants tourism to develop in Cebu. We're truly proud and happy that we will be now launching the tourism here in San Juan. Benefit our people here, especially the tourism sector, now be connected to the world. Our tourism destination, our accommodation, and services. Gikan sa Museo de Sambuan nga gipahigayunan sa programa, gisubay sab nila ang uban pang atraksyon sa Sambuan nga gipamutangan og QR codes sama sa Kampanaryo de Antigua, Escala de Jacob kon Jacob's Ladder ug sa simbahan ni San Miguel Arcangel. Ang digital tourism launch sa Sambuan kabahin sa province-wide expansion sa Digital Tourism Project sa Smart Communications nga gisugdan sa lungsod sa Argao niadtong miaging tuig. Ang maong proyekto unang na-introduce sa Dakbayan sa Subo niadtong tuig 2012. Dennis Tanok, News 5. Naunay sa iyang gikubkob nga yuta ang usa ka 50 anyos kinsa nag-operate og quarry sa lungsod sa Compostela dihang naligdan og bato kagahapon. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nagsilbing danag kining lamparilya ug kandila inubanan sa krus nga gibutang sa quarry site dinhi sa Sitio Calmaran sa Barangay Basak lungsod sa Compostela. Isip maoy timailhan kung asa namatay si Emmanuel Parcon 50 anyos, taga Sitio Chicovel sa Barangay Poblasyon. Kagahapon sa alas 3 sa hapon,
Si Parkon uban ang laing duha ka lalaki giingong nagmanumano sa pagpanguha og georite sa gipanag-iya ni ining quarry. Samtang nagpadayon sa ilang trabaho, kalit lang midahili ang ibabang bahin sa pangpang ug naligid kining dagkong bato. Hinungdan nga nadatugan ang biktima. Sumapa sa kapulisan ang biktima suway nga gitabang sa duha niya ka mga kauban. Apan patay na kini, human giingong nabuhag ang paa ni ini sa iyang lawas. Naigo iyang right side portion sa iyang lawas. Ang grabe gyud kayo nga na-inflict nga injury sa iyang lawas is ang iyang right leg nga na-detach sa iyang lawas. Gibadlong na kaniadto ang gihimong quarry operation sa biktima. Apan mibalik kini, pinaagi sa mano-mano nga paagi. Tataw nga delikado sa katawhan. Ang maong quarry site kay ang ibabaw ni ini. Dunay nag-umbaw nga dagkong bato nga dili matag-an kung kanus a matagak. Rey Pasaporte, News 5. Mga balay nga gitukod ibabaw sa usa ka sapa gipademolish sa dakbayan sa Mandawi. Leslie Caminade-Vistil, Sugin Limi. Nang lupad ang mga bato dihang gipahigay ng demolition sa mga balay sa Sitio Mahayag, Barangay Subang Dako, Mandawi City. 153 ka mga panimay ang gidemolish tungod kay gitukod kini imabaw sa usa ka sapa nga ilang gibuni. Usa ka residente naigo sa ulo dihang naitabo ang linabyanay og bato. Pagpasirit sa bumbero mo'y pagka dunay bay gipanglabay mo'y pagkaigo na mo. Naguwat mi sa pinansyal. Wa man pay gipawatag nga pinansyal. Sa di man sa mi mo nga kuyog migpaknaan. Kami mo balhin mi, wami mo ingon nga nisukol mi sa balaod, sa gobyerno. Amo alang giwat ang pinansyal niya. Matod sa mga lumulupyo, wa sila makadawat og financial assistance gikan sa kagamanan sa dakbayan sa Mandawi. Nangita usab sila og court order sa gihimong demolisyon. Sila wasat sila court order, gipakita demolition order ra. Pero mao na gipangharas mi. Wala gid may kadawat og kwarta nga giingon nila financial assistance. Only sa unang panahon 2011 gipapirma mi nila payroll daw in panahon ma-demolish mi ana daw mi ready nga budget. So dapat daw mo pirma mi kay aron ko na mahitabo nga demolition kay demolition man jud kuno mi diri kanang daan na mi budget daan. Pero amo na lang na sa ngadto amo na lang nahibaw-an nga ang 17,000 di ay nga financial assistance namo gidaw na daay ngadto sa yuta. So, maura man dyan na ang amo, ma'am, wala dyan may paibaw. Kauntay, patawag mi sa mayor nga naa dito tanan lumulupyo sa Sitio Mahayag nga. O, kamuha, kutob na lang mo anang kuana. Katurag yung papel nga notice, ma'am. Si Carlo Ibanez sa legal office sa dakbayan sa Mandawi nagkanayon nga dugay na silang nagpadala sa mga lumulupyo og notice alang sa demolisyon. Matod ni Ibanez, illegal nga gitukod sa mga namuyo ang mga bay imabaw sa usa ka sapa nga ilang giabunuhan og yuta. Problem is that the court didn't grant them anything yet. So since there's no grant yet to prevent the demolition order, we are just carrying out our side of the end. So they were asking us for documentation, which is they've already received it by June 4. So there's no use of getting the papers because we already have the received copies in our office also. Leslie Caminade-Vistil, News 5. Usa ka police woman gipasidunggan tungod sa pag-uli niya og 100,000 pesos nga napilog hatag kaniya. Andrea Patenya, Sugin Limi. Mahimo na untang ibulsa ni SPO1 Jennifer Atanasio ang excess nga 100,000 pesos nga kwarta nga iyang nadawat gikan sa Armed Forces and Police Savings and Loan Association Incorporated. Si Atanasio ang Assistant Police Community Relations Non-Commissioned Officer sa Bohol Provincial Police Office. Mi-apply kini og loan niadtong Setyembre 3. Kapin 100,000 pesos lang ang iyang gi-request ug human kini naaprubahan, nakugang na lang siya pag-uli sa bay nga dunay pakapin nga bundle nga aksidenteng natunol nga kaniya. Pag abot ako sa balay, akong gi-recount kay akong tangi ko anong pila akong deposit, pila mabili na ako in cash. So pagkano ako na isa ka bundle worth 100,000. Sobra. So with the station, decide ko the following day, ako yung uli. So at 8 PM the following day, September 4, akong giuli dayon kuan 100,000 ya. Muot pag kayo kay pag nagkamulo na sila sa office sa Upslay. Pag abot na ako, biningana pa ko nga, alkansin mo no. Mato ni Jennifer, wag gyud masud sa iyang huna-huna nga ang kunon sa tago ang kwarta. Wala kay, para guna ko kay kanang kwarta makitaan na god, pero
Agi mo konsensya imo man dadun nato na matay ka. So kwarta bisag pila pa worth ana makita na nato. Anak ni retired Police Inspector Pascual Cabando si Jennifer ug pulis sab ang nabana niini. Nursing graduate si Jennifer apan nakahukom nga musunod sa profesyon sa iyang amahan. Wa nagmahay si Jennifer sa iyang nahimong desisyon ug matud pa nang pabilin kining malipayon sa iyang pagpangalagad sa PNP organization sud na sa 11 ka tuig. Niadtong 2005, gipasidunggan si Jennifer isip Best Police Woman sa Bohol Provincial Police. Kaganihang buntag, nadungagan na sab ang award niini human hatagan og medalya ng papuri ni Chief PNP Director General Alan Purisima tungod sa iyang pagkahimong honest cop. So ganina pag award gisma si PD si Chief PNP so nakaingon ko nga dili day angay sa ako mag part bisan limo ko baligwan to na ba. So mo kanang akong feeling ganina nga sa kadaghang controversy sa Philippine National Police karon. So, maghatag lang po kong example as model sa atong mga kauban sa Philippine National Police. So, example ko niya, good example nila nga, hinautong ta, ila pong sundugon po ta. Andrea Patenia, News 5. Gisusi sa mga tinugyanan sa Metropolitan Cebu Water District ug Cebu City Risk Reduction and Management Office ang usa sa mga tinugdan sa tubig sa Barangay Guadalupe. Subay kini sa taho nga kontaminado ang tubig sa lugar hinungdan nga nangasakit sa typhoid fever ang ubay-ubay nga mga residente. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Gisuta sa taga MCWD ug City Disaster kung duna bay tarong nga chlorinating process sa mga supplier sa tubig usa pa kini ma-distribute sa kabalayan. Karon kay ang casing nimo grabe man ka corrosive ang chlorine. Buslot ang casing kada tuig kaduha ko mag-ilis sa casing. Gipakita ni Candido de la Serna usa sa mga tig-supply og tubig sa Barangay Guadalupe ang proseso sa pag-distribute sa tubig. Iyang nakita nga posibleng di lang tubig ang hinungdan sa tipos kundi ang kahugaw sab sa palibot sa mga mulupyo. Kita nila kaya mga tao ko dito ang uban way kasilyas, no? Unya kay man sila kasilyas dito kanang hiro bitaw. Yung malagkaon ang hiro may manghugas. Oh, yeah. Mana hugaw. Nya way kasilyas, way kasilyas hugaw. So, di mahuga tungod sa tubig, sir. Di sa ko siguro. Kay gitisting dito, pulos man nga positive dito. Gitest sa MCWD ang tubig ni De La Serna ug nasuta nga taas kinig required content sa chlorine inay 1.5 ppm ra, miabot kini sa 3.4 ppm. Gihulagway ni Helen Aragones ang Water Quality Division Manager sa MCWD nga di makadaot ang taas nga chlorine content gawas lang sa baho niini. Dugang niini siyang pagsuta, wa siya nakitang di maayo sa proseso ni De La Serna. So far, kuan pa man okay man ang process ni Sir Dinhe. Kisud niya tangki ang tubig and then naay chlorine nga nagsigig to dito. Gipasabot sab sa tigpamaba sa MCWD nga si Charmaine Rodriguez Cara nga buot lang sa MCWD nga makatabang sa pagsulbad kung asa nagikan ang hinungdan sa giyong typhoid outbreak sa Guadalupe. Leslie Caminada Vistil, News 5. Gi-renew sa Police Regional Office 7 ug sa Chungnam Provincial Police Agency sa South Korea ang pagpirma sa usa ka Memorandum of Understanding aron magbinayluay sila og sa ilang mga nahibawan ug magtinabangay alang sa kalambuan sa duha ka police offices. Andrea Patenia, Sugin Limi. Gibisita sa mga kadagkuan sa Chungnam Police, pinanguluhan ni Senior Superintendent General Park Sang-yong ang Police Regional Office 7 Headquarters kaganihang buntag. Dugay ng partners ang PRO 7 ng Chungnam Provincial Police Agency sa nasud nga South Korea sa ilang mga plano sa pagpalambo sa seguridad sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Gi-renew sa duha ka police offices ang ilang Memorandum of Understanding, di nakalatid nga magbinayluay silang impormasyon ug best practices aron matudluan ang usag-usa sa mga epektibong technique sa crime prevention. Giingon nga usa sa mga technique sa PRO 7 nga buot sundon sa Chungnam Police mao ang deployment sa kapulisan. Ang kaning ato ang mga patrol mga beat system ba nga atong gi-enhance. So they said they would try to also kanang implement, no? Labi na gin pag kaning comprehensive deployment system. Diin atong tun-an ang usa ka lugar ang unsay problema then atong ibuhos dito ang pag-deploy sa personnel, no, sa ilaha wa pa kayo na ma-practice nila but ilahang suwayan tun-an.
Ang PRO7 mibilib sab sa ka-high-tech sa mga kahimanan sa Chungnam Police. Gani, doon na mga sugyot nga ipang-donate sa kapulisan sa Korea ang ilang extra resources sama sa police cars dinhi sa Sugbo. Samtang tungod sa nagadaghang Koreano dinhi sa Sugbo, mihang niyo ang police attaché sa Chungnam Police nga unta hatagan og pagtagad sa PRO7 ang seguridad sa ilang mga kababayan dinhi sa Kabisayan. As you know, so many Koreans has been coming to Cebu for educational purpose or recreation. So anyway, the Philippine police and all of you are always do good for all of us, but especially I ask them to protect them more safety and more happier. Hinuon gihangup sa Chungnam Police ang pag-establisar og mga Korean police desks sa nagalain-laing police offices sa Sugbo aron mas daling mapadangat sa mga Koreano ang ilang mga concerns kalabot sa ilang seguridad. Gibutyag sab nili nga kun do naman gani mga Koreanong malambigit sa krimen o violations dinhi sa Sugbo, di angay magpanuko ang PRO7 sa pagsilot niini subay sa balaod sa atong nasud. All the criminals has be treated by the procedure of law, and so there is only one purpose and only one basic, that the criminal can be handled by law, and the criminals have to be punished. Gipaibaw hinuon ni RID Chief Paul Labra nga mikunhod na ang mga kaso sa mga Koreanong magpabadlong dinhi sa Sugbo sama sa paghubog-hubog ug pagmaoy sud sa mga bars. Andrea Patenia, News 5. Mapahimusla na unya sa mga local government units ug mga event organizers ang bag-ong gilusad nga Visit Philippines Year 2015 website sa Department of Tourism. Ryan Sorote, Sugin Limi. Katuyuan sa Visit Philippines Year 2015 website ang paghatag og libreng advertising campaign alang sa nagkadaiyang kalihukan sa Pilipinas sama sa mga kapistahan nagbanpang mga events nga mag-agni sa mga turista dinhi sa nasod. Ang mga proyekto nahimo sa Department of Tourism o sa Tourism Promotion Board kon TPB. Kinahanglan lang mo sign up o mo log in aron maka-upload sa detalye sa mga event nga ipaubos sa screening process sa TPB sud sa tulungan to sa usa ka semana. Kung makapasar, mahimo nang libre nga ma-promote sa website ang usa ka event locally ug internationally. And to appreciate, it's not just the Filipinos, it's the activities that Filipinos organize that make it fun. So the festivals, the food, Gibubo sa TPB ang ilang pundo alang sa mga programa kay matod pa miangay sa panahon sa paglambo sa teknolohiya ug social media nga ilang nasunod sa ubang nasod sa Asia. Gipaglangtawan nga mas epektibo ang mga website dinhi sa nasod tungod sa kamabulukon sa kultura, arte ug patigayon sa mga Pilipino. The entire campaign really is nothing compared to what the other countries in the region is putting into, no? And it's about time that we really pour in a substantial amount of our resources to really promote the wonderful things about the Philippines, especially its events and activities. So, roughly, gilaunch ang proyekto isip pagpanganda musab sa pagbisita ni Pope Francis ug ang pag-host sa Sugbo sa pipila ka mga kalihukan sa APEC Summit. Ryan Sorote, News 5. High-tech na tanan, Attorney Georgia. Okay. Yeah. We have to keep up with with the advanced technology and everything, so we won't be left behind also. Gahapon doon na Wattpad, no? Kaya doon na mga storya na tanaw nimong pwede ma-feature sa salida, imong ibutang dito sa Wattpad, nga buhatan lang salida. Karon na nagyutay website sa DOT. Congratulations, DOT. Congratulations. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime, daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, Aksyon!